So karon guys, kay bago ra man na human ang ulan, mamisbis ta sa tong tanom. Kay bago ra man na human ang uwan, mamisbis ta sa tong tanom. Kaya akong tanom gihog jud pag-ayo. Awa ha. Okay, nagduka. Nagduka na siya. Atong darungon no. Tarungon na to. Tarungon na to uy. Hindi ko na to ha. Diba? Gihog jud siya pag-ayo. Atong ideya, atos niya bisbisan. Ang galing! So unsa man na siya pagbisbis no. So atong kwaon ng paso. Muni. Atong ni atong kwaon. Ga. Ligo abi. Ligo dali kay giuhaw ni siya. Ligo abi. Ligo ang. Paim na. Sige. Uhaw ka na, uhaw. Sige. Sige pa, isa pa, last pa. O diba, ato na iuli. Human naman tagligo. Nakainom na siya damo. Giho gid siya. Bago ra ang uwan pero giho siya. Nangayo yo jag tubig. O nangayo jag tubig ako. Naluoy ko. Nangayo man jag tubig. Kabantay mo. Nga naglunop ba dati kay nay nangag tubig wa taga eh. Kasi maglunop po niya. Mani, kabantay mo ato. Kuyaw kayo no. Kuyaw kayo eh. Kuyaw kayo. Nana na siya tubig. Nana tubig. Nana. Nabispisan na ang paso. Huwag matababasa ganina. Okay na, gaduka gapon siya. Gaduka. Update na lang mo sa may tabon niya, no?